Atay, yan haraman na naglibot-libot mo po nakakaon dire. Atay, nanghiki naman kayo nakakaon naman siguro ka. Wa pa ko kakauloy, ganina ra ko direk si pangingi kay sigug barog-barog. Daghan nagbayaw ni sudlan wa jo kaon kay alaw kayo. Ugwa ni kanang kay mamatay na karos ka gutom. Atay, bawo ka man ron bay. Bitaw mura bitaw baho ron. Pag na ako rin nalibang. Ate lain na kong gipamistahan. Ay, imbis karne, barunday naman noon. Ate nag-igit nung kuha na sa gipamistahan. Ay, salamat. Sa libang god. Ate na, namday ka diya, Brad. Igit po ko diri. Ito ti dyan. Salamat. Berbe, ano na igit ane? Og karon guys, sumangil din miglabay-labay no kay nahiringan man namo nga si nato nagpalitson. So ang teknik namo ning grupo haron labay-labay mga to kay tawgon may matik. Kaunan guys. Tara. Yan na may sa dool guys, sa dool na may. So testingan na mo effective baron ng plano. Effective kayo guys na. Effective ka to. Nawa guys, effective ka guys. Effective ka plano no. So karon guys, effective yung plano ni Edward. So nakakaon mga tuglit. So hero no. Effective ka Atay, nakauli na dyan. Gikan Manila. Pwede sundo na ako karon no. Asa na kato sila? Tawagan sana ako sa Mail. Hello? Eng? Asa mo karon? Paliw kung pasundo ko dito sa airport. Sige, buhat ko dito. Tawag si boss ba? Hello. Sige. Aura kan sundoon ron, boss. Magkita ra taron, ako'y bahala. Salamat ang ihaya na to ani no. Was boss, tos Manila ba? O lagi, yaya Ay, na. kinabuhi. Malagi. Lingkod-lingkod ra pero na sweldo. Hoy, mga anheng, ali sa mo dire kay nako'y sugo ninjo. Sa mananhing, alami agam kinabuhi kay was boss tos Manila. San sige sugtog tawag.